sa kalibutan. Usbo na to, parang familiar na to ni. Ang Ginoo mingon kang Abraham, biyai ang imong nasod, ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan, ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. Pinaagi kanimo panalanginan ko ang tanang nasod sa kalibutan. Magpray ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Daghan kayong salamat Lord sa imong paghiusa kanamo niining kabuntagon sa imong templo. Among pagampo nga ubanan minimo hangtod sa pagtapos amahan. I-secure nimo o Lord ang among mga kasing-kasing og huna-huna. Nga mo observe gyud ni pag-ayo sa kaalam nga imong itudlo kanamo. Amahan kaming tanan o Dios naglapas apan salamat nga nagtudlo ka sa pagpaubos og sa pag-angkon sa among mga kasaypanan. Hinlua kami og himuang balaan nga sudlanan sa balaan nimong mga mensahe. Amo ning salig kanimo amahan nga walay buhat sa kaaway Ginoo nga makahimo sa pagpangsamok, pagpangguba, pagpasalaag og paghatag og confusions Ginoo. Kundili ikaw ang Dios magpahatag kanamo og lig-on kaayo nga kaalam niining kabuntagon. Amo kang ulian sa among pagdaig pagpasalamat og pag-alagad samtang naa pa mi kinabuhi. In Jesus name we pray. Amen and amen. Manglingkod ta. Praise God. So andamo na to ang atong salabutan. So, kining Genesis, nabahin ni siya sa 8. Nabahin ni sa 8. So, ang una, gikan ni siya sa chapter 1 abot sa chapter 11. Kining upat ani, nagisgot siya og creation, pagbuhat. The fall of man, katong nakasala. Flood, og nation. Dinhi man nagsugod. Chapter 11 ang pagsugod sa daghang mga nasod. Gikan naman tato sa pamilya ni Noah. So upat, creation, fall of man, nakasala ang tawo. Then flood, tong universal flood unya kadtong nasod mga kanasuran nagsugod na. Diha na po nang nasugod dugdaghan nga pinulungan. Chapter 11. Pag-abot sa chapter 12, nagsugod na pod ang laing upat. Og naghisgot na ni sa kinabuhi ni Abraham, Isaac, Joseph, og Jacob. Og natapos ang Genesis. So nagsugod ang history sa pagtuo dinhi sa kinabuhi sa pagtawag sa usa ka kinabuhi nga si Abraham nga gitawan og a man of faith, the father of faith. Si Abraham naa siya sa chapter 12. Makahinumduman nga kini si Abraham, nagpuyo siya sa dapit nga gitawag og Haran. Usa ka dapit nga wala nag-ilag Dios, ang gisimba nila katong mga ingon pa to sa anak ni Dolpe Mambiret. Nga ang ilang gisimba ang mga Diyos nga ginalako, gipautang. Masabot mo gilako, gisuroy ba? Unya gipautang 3 gives, 2 gives. Munang kung magatubang daw ka ato, magampo ka, manalangin ko kay arong mabayaran ka na ako. Grabe, no? So, ingon ana ang mga kanang haran nga dapit, usa siya kadapit nga wala gyud miila og Dios, wala kasimba og Dios. Dunay usa ka tawo diyang dapita nga gitawag sa Ginoo. Dili basta-basta ang pagtawag sa Ginoo sa iya kay pabiyaon gyud siya anang dapita. Unsa nang dapita? Dapit nga wala niila og Dios. Ikaw ug ako gitawag usab ta sa Ginoo. Dili lang kay gitawag kang mahimong Kristohanon ay purpose si Lord. Gitawag ka niya aron kang iyang panalanginan og mahimo kang panalangin karon sa uban. Because imposible kayong i-bless ka ni Lord kung sirado kag kamot. Para ras imong kaugalingon kanunay narabatay rason usa man pay ate hata gawa man pad. Sigurado gyud nang wala. Kay ikaw may gadeklara nga wala. Sigurado na. Dili gyud ka i-bless. So si Abraham
dunay panalangin nga gitagana ang Ginoo siyang kinabuhi, pero doon na una siya ibuhaton, iyang biyaan ang pabiyaan sa Ginoo. And come on, sige tag-pray og blessing, Lord, i-bless ko. Pero naiingon si Lord, buhi na, biyay. Biyay ka diha. Muni nakapalipay na ho. Taga-bujol. Di ba tama? Nakita nimo nga dili basta-basta ning blessing kay na may tulo ka blessing nga gisaad ni Lord ni Abraham. Pero naasad siya buhaton parang maangkon niya nga blessing. Ingon siya. Ang Ginoo nag-ingon kang Abraham. O kung ikaw ni. Kung ikaw ni. Si Abraham karon. Ingon si Lord. Biyai ang imong nasod. Unsa ni nga nasod? Wala miila sa Dios. So pabiyaan niyo. Naatay kinabuhi kaniadtong wala ni ila sa Ginoo og makita na sa tong binuhatan. Biyai. O yan, ingon diha. Og ang imong paryente og ang balay sa imong amahan. Imong kabanayan, imong balay, lakip imong pinulungan. Kung dinhi Bisaya ka nya pabiyaan ni imong paton kas Korea, wa ka kabaw og Ayan nga sayo. Siya man ang sayo, uli og sayo. Wa ka kasabot. And unsa kalipay nga kung gikan kas layong dapit mauli kas imuhang nasod nga ang pinulungan mao kaayo, ang kultura mao kaayo, ang mga pagkaon mao kaayo. Ako manghot tas Korea, way inununan dito. Way ginamos. Walay grabe mga pagkaon dito. So, mga guna-una niya nga satan ang akong manghod nga babae tos negros nga. Uy, pamalit diha og pagkaon unya ipada dire. Kay bisag sardinas dito, family brand sardines wala dito. No? Pero si Abraham lahi gikan sa iyahang comfort, pabiyaon siya sa Ginoo. Munang pagmuingon si Lord biyae na ayaw og balibari si Lord kay naa lagi gyoy ipuling mas labaw pa ana. Pero kay usay ra ba mga igsuon pag ingnon tang biyae na mga suko pahinuon ta no? Masuko panoon tas Ginoo, maguol panoon ta. Biyaan ang iyang panimalay, ang iyang kabanayan, ang iyang nasod. Unya ningon siya lakaw sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. So it means dili niya familiar, wala siya kabalog unsay naa dito. Then ang promise ni Lord, kung mobiya na siya naa sa verse 2, ingon siya, hatagan ko ikaw og daghang kaliwat. Knowing nga kaniadto powerful ilado ka mga pagkatao kung daghan kag kaliwatan. Munang naa sila sa panahunan nga padaghanay anak, padaghanay asawa kay arong daghan gyud kaliwatan. Ug mahimo silang dakong nasod. Imagine ha. Og tawgon ka karon sa Ginoo, hoy hawa diha lakaos buhol, hatangan ti kag kaliwatan. Bot gipasabot mga tawo nga mga lagad sa Ginoo. Himuon ako silang daw samas usa ka nasod, murag kadakong lipay nato na. Pero daghang sacrifices ana. Malayo kas imong pamilya, malayo kas imong grabe bisan imong mga kaigagawan, mga kaparintihan, mga kaigsunan, mingawon kag taman. Unya gusto kayo ka makita nila, mapauli ka, kita di na kayo ron favorable rong panahon na. Huwag mo nang himuon. Kinahanglan pa kag mga COVID test, unsa pa na diha. Nya karon ra ba og mainitan ka, unya mo-action kag ubo, COVID na dayon. Na? Gabulad ra ka og humay na abtag ulan, og magpa-check ka, mo ingon na yung COVID ni. Unsa na, COVID nang humay? Nya panalanginan ko ikaw og himuon kong bantugan ang imong ngalan arong mahimo kang panalangin alang sa uban. This is it. Mauna ni ang giingon, we are blessed by God to bless others. Usahay ang mga tao pag nanay panalangin mausob mo garbo. O dili usahay kanunay. Tinuod dili. Ug nanay panalangin mausob na mo garbo na dayon. Mura ra bag dili hinatag ang tanan sa Ginoo. So,
gipanalanginan di ay ka arong mahimo kang panalangin sa uban. Unya mas masabtan nato ni og ayo. Nan karon dili lamang kay mahimo kang panalangin. Kabalo ba ka nga kung naa nimo ang Dios mahimo po kang tunglo? Mahimo kang tunglo. Tanawa ra ko ning verse 3, panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo ug tunglohon ko kadtong motunglo nimo. Mao bitaw nga dunay motunglo nato atong iampo. Nga dili sila matinunglo tungod kay naay promise si Lord. Romans chapter 12 verse 14. Iampo ninyo ang mga taong nagtunglo kaninyo. Naglutos kaninyo, nagsakit kaninyo, nga sila panalanginan og dili tunglohon. Ngano mang nagsugo si Lord ana, nga iampo sila, because na anay balaod nga nag-ingon. Kung ikaw tinawag ka sa Dios, gipili ka sa Ginoo iya na kang anak, og naay mo bless nimo iyang i-bless, og naay mo panalangin nimo panalanginan sa Dios, og naay mo tunglo nimo iya pong tunglohon. Nakabalo ba ka unsay grabing hinungdan nganong nainganit ta karon? Because sa mga kadaghang kapanahunan ng labay mga panahon, daghan ta mga taong ginasakit, ginatunglo, ginapasakitan. Munang nagpray ta nga Lord, i-break ni nga curse nga naa sa ako ah. So panalanginan ni Lord, ingon siya, ang mo panalangin og tunglohon niya ang mutunglo. Munang magsigi kag panunglo, na koy mga inahan nga badlongon, wag umasuko ka na imong anak. Tunglo ha. Labtanon. Mabuot ka imo ning mga anak. Koy magbuot kay ako'y mama ni. Grabe kayo. No? So tunglohon ni Lord. And then ingon siya, panalanginan ko kadtong mo panalangin kanimo. Pinaagi kanimo paminaw. Panalanginan ko ang tanang nasod sa kalibutan. Nahitabo ni wala? Nahitabo. Tanawa ang anak ni Abraham si Isaac, usa lang kabuok. Nanganak ni Esau og ni Jacob. Si Jacob ni abot na kaanak og 12 kalalaki. Usa ana si Joseph na adtong Egypt, dito ni sanay silang ayo, mas daghan pa sila kaysa sa mga Egyptian. Kinsay ilang tanay? Si Jacob, ay si Abraham. Muning nahitabog yun ang promise ni Lord nga himuon ti kang ang imong kaliwatan, usa ka nasod. Nahitabo, tama? Gipramisan na po siyang hatagan ti kag dakong yuta. Usa ka nasod sa Israel, ilang naangkon kanang Kanaan. Gipramisan po siya ni Lord nga himuon akong bantugan imong ngalan hangtod karon. Si Abraham kanunay hisgutan. So si Lord pag daw na i-promise iyang buhaton. Kung mosunod ka sa iyang tuyo nimo. Ni promise siya ni Abraham, nga Abraham panalanginan ti kaw. Hatagan ko ikagdagang kaliwat, tagaan ti kagdako kayong bahandi. Pero buhatan biya. Nindot kayo paminawon ang promise ni Lord. Pero pag maingon ng Lord, tangtanga na, biyain na, dili na kabubuton sa Diyos. Lisod. Lisod no? So, sagdi na lang ko, i-enjoy na lang ko nato ning blessing, away blessing. What? Sagdi na lang yun, i-enjoy na lang nato ning kinabuhi, away kinabuhi. Kaya di man. So, naangkon yun niya. Now, listen to this. Una, gihatagan siya og anak nga si Isaac. But gitest pagyod sa Ginoo kung genuine ba? Tinuod ba? Gold ba ni nga faith ni? Diamond ba ang faith ni Abraham? Ingon siya. Ihalad na nako, sunuga. Si Abraham, nagunaon na siya, tiguang na ko usara ni kabuk anak. Nag-ingon ka nga, tagaan ko nimo ko sa kanasod, karon usara imong gihatag. Nga imo pa yung ipapatay kay halad isunugon. Pero kay Diyos, magkasimbahon alagaran tikaw. Tara, Abraham, ay Isaac, dalan ni. Pag-abot na dito sa bukid sa Moriah. Ningon si Lord, okay, I know, nga mosugot na yun ka na ko. Ay, ihawan na imong anak. Naikarniro nga akong giandam. Si Isaac nga ihalad unta nakaanak siya ni Jacob o ni Esau. Si Jacob, usa sa mga katumanan sa mga gisaad ni Lord nga panalanginan niya, ang kinabuhi si Abraham, makita nato sa kinabuhi ni Jacob. Tanaw nato diretso na.
naa siya sa chapter 30. Genesis chapter 30, verse 25 to 30. So kini si Jacob, apo ni Abraham. Apo. Genesis chapter 30 verses 25 to 30. Ingon diha. Human matawo si Jose, maingon si Jacob kang Laban, mo pauli ako sa amo. Ihatag kanako ang akong mga asawa, ang akong gialagaran kanimo, ug ang akong anak mo pauli nako. Sa nasod mo pauli na ako. Nasayod ka kung giunsa ko ikaw pag-alagad. Miingon si Laban kaniya, tuguti ako sa pagsulti niini, nasayran ko pinaagi sa akong mga panagna. Nga gipanalanginan ako sa Ginoo tungod kanimo. Tanawa ha? Gipanalanginan si Laban tungod kang Jacob. Kinsa ni si Jacob? Apo ni Abraham. Si Jacob ni panaw siya og niadto sa dapit diin nasod nga gigikanan ni Abraham. Ipanaw siya. Ang sahad ni Lord ingon, panalanginan nako tungod nimo panalanginan nako ang tanang kanasuran. Sa kinabuhi lang ni Jacob, dunay pagpakita nga natuman ang saad sa Dios. Kay gani si Jacob pagbiya niya sa iyang dapit og niadto siya sa dapit sa Haran, sa dapit ni Laban, igagaw sa iyahang papa, sa iyang lulo, gipanalanginan og ayon ni si Laban. Gipanalanginan og ayon si Laban tungod ni Jacob. Ningon diha sa verse 28, busa pangayo sa gusto mong suhol, kay ihatag ko kini kanimo. Si Jacob bitubag kaniya, nasayod ka nga naghago ako pag-ayo alang nimo, og misanay pag-ayo ang imong kahayupan, ubos sa akong pag-atiman. Kaniadto wala pa ako dinhi, jutay ra sila, apan karon daghan kaayo sila. Gipanalanginan ka sa Ginoo tungod nako, karon angay nang atimanon ko na usab ang akong kaugalingon. Muni reply ni Jacob ngadto kang Laban, ingon siya Laban, wait sa. Pag-abot nako dinhi, gamay lang kaayo paning imong mga karniro. Pero sukad nga naabot ko aning nimo ni trabaho ko nimo, gipadato o gipauswag kag ayo sa Ginoo. Unsay rason? Because kaliwat ko ni Abraham. Nga gisaaran sa Ginoo. Kinsa si Abraham matinud-anon sa Dios, ni biya sa unsay pabiyaan sa Ginoo niya. That is why ako bisan apo na ko, layo na kayo ko, nakabot gyapon ko sa panalangin sa Ginoo sa pagkamasinutanon sa akong lulo, ug karon nga nagtrabaho ko nimo, naabot ka sa panalangin. Nakita nato mga igsuon. Unsa ka kining saad Ginoo, grabe gyud kayo mahitabo og mahitabo gyud ni. Ikaw ba sa imong gitrabahoan panalangin ka? Or sukad na abot ka sa imong gitrabahoan na bankrupt? Or katong pagsugod pa nimong trabaho, gabi kayo ka mapausanon. Karon yaw-yawan, mas yaw-yawan pa kas imong agalon. Na-bless ba ang kumpanya nga naa ka diha karon ka trabaho? Or nag-ampo na sila kanus ka mo resign? Nus ka ni mo hawa ni? Na. Na-bless ba sila? Pag-abot ba nimo dito, ingaana pa kagamay unya sa diyang nagtrabaho na kadiya, gipauswag nila, paminaw pa kayo, gibless tas Ginoo aron mahimot ang blessing. Kita nga, muingon sila nga, ang mga dato ray bless, salutian ka nako, bisag unsa pa ka milyonaryo, dili ka successful. Kisa may mutukod sa imong balay, kabalo ka? Kung walay mga tuwa sa ubos ang kahimtang, nga kitagaagasa nga mason, panday. Ikaw milyonaryo ka, ug wa kay mason og panday. So sila nga naa sa ubos ang kahimtang kung maghisgot og panalapi, gipanalanginan og abilidad sa Dios. Aron ka nga abilidad, pag muduol sila nimo mapanalanginan ka. Munang kita kamong nada sa katan-aw mo sa social media, ug naa kay daghang panalangin, i-bless ang uban. No? Sige magsigre tag inisog aning atong mga trabahador. Wala po ta naghatak og insaktong sweldo. Niya po'y trabahador, nga wala nagali hatagig insaktong sweldo, yaw-yawan pag yun, samot nga way panalangin.
So, gi-bless ta. Kanang tanan nato natay kakulangon sa kinabuhi. Gitawag na sila imperfection in life. Imperfect, pero imit na sila. Dunay perfect nga Dios nga namuhat sa ilaha. Mo na nabasa nako. Salamat kayong nag-share mo ana. So, blessing ta sa usap-usa. Ito si Laban, wala ni nakailag Diyos. Wala ni nakailag Diyos. Nakailara ni siya og Diyos sa diha nga si Jacob nagtrabaho niya for 14 years. Sa 14 years nga nagtrabaho si Jacob niya, ni kalit siya dato sa tanang dato. Grabe na dato siya taman. So nasayran niya nga, wow, kini si Jacob na something ani niya. Kay diyang niabot ni sa akong kinabuhi, sa akong pamilya, sa ako. Grabe ni sanay ug ayo nga akong. It means nga si Jacob dunay panalangin sa Ginoo. May bawaan nimo ng taong dunay panalangin sa Ginoo kay di natapulan. Bisag unsay kalingawan. Bisag unsay kalingawan ana. Unya ang iyang mga kalingawan, ang iyang mga himuon, panalanginan og ayo sa Ginoo. Unsay nahitabo ni Jacob? Si Jacob gitagaan siya og daghan kayong mga karnero gikan sa karnero ni Laban. Bisag nalimbungan pa kanit siya sa sinugdanan, pero wala misugot ang Ginoo malimbungan siya. So makita nato pag-ayo nga kung nahimo kang blessing anang tawhana, siya pod maghimo po na gamiton tandugo nas Ginoo mahimong blessing na nimo. Kining atong mga amo nga atong gipangtrabahuan karon, daghan na kayo sila blessing, gipadaton na sila sa Ginoo tungod nato. Pero wala gyapon sila nagtagad sa ato, wala sila naghatag kanato og mga incentives like mga panalangin, pagpauswag sa atong mga panginahanglan nun, nga mga daghan tag panginahanglan nun, pagpauswag lang unta bisan sa ato ang sweldo. Ayaw balik asa, ayaw bagulbuli, ayaw pakitain nga nagtrabaho kang nagtinapulan. Pagpadayon sa imong pagkamasinugtanon, pagtrabaho, pagtinarong, unya iampo sa Ginoong tandugo na sila. Kay waka kay balog mga wala na sila. Muingon na, hoy, ikaw pinakabuutan akong sulgoon, tanan akong mga sakyanan, imo na ni Kuya Gaspar. Amen? Usa sa paayuhanan dyan ako og multi-cup diha sa ubuhan. Gatrabaho lang yung taon na siyang gaatiman siya sa mga sakyanan. Sige siyang nagatiman. Yung bisag gamay lang kayo yung sweldo, sige rin siyang gatiman. Sakyanan, dugay na kayo siyang mekaniko nga family. Kanang nga family, daghan po kwarta. Dato po. Nadugay na ay adventure silang wala na gamit-gamit. Wala gamit-gamit. Saan paggamit daghan kay sakyanan, mga bag-o pa rin nangabot. Sige pa kagamit anang. So iyang giingnan, kanang taod-taod na manggol po na mong drive ana, imuha na lang na. Nai-shop diha nga amang ng mga mekaniko. Naay magpundo diha nga adventure puti o kolor. Mauna, gihatag na. Ngano man, bisag lisod, gamayng sweldo, dagang pagsulay. Nagtrabaho ra gyud. Kristohanon, member na sila dito sa Body of Christ nilang Pastor Kim sa Buol. Nakaingon dyan ko na ajoy blessing ng tao. Basta imong i-bless. Di kay, ato man pong bugtian. Kung isugon sila, mag-inisog po ta. So wala tayo panalangin. Bisan pagunsaon nila inisog, makita yun nila in the future nga lahi ka, i-bless dyan ka anak nila. Ingon ang Ecclesiastes, ang mga dautan, magtigom og bande, sa insaktong panahon, ihata ko niya sa Diyos sa mga matarong. Pag matarong diha, hala ka. So, na-bless og ayon ni si Laban tungod ni Jacob. Kinsa ni si Jacob? Kaliwat ni Abraham. Kinsa si Abraham? Maoy gisaaran nga panalanginan ko ikaw ug tungod sa imong kaliwatan, panalanginan ako ang tanang tawo. Gani usas kaliwatan ni Abraham si Jesus Christ. Sa paagi nga si Maria. Kay to aman dito ang father. Si Maria. Si Maria, Hudyo nga babae kaliwat ni Abraham.
And that is why si Jesus niabot ang iyang pangalan, ang iyang nabuhat sa tibuok kalibutan, og daghan ang nangaluwas. Munang diingon diya, panalanginan ko ang tanang mga nasod tungod nimo. Grabe nakita nato na. And after ani mga igsuon, si Jacob, dunay mga anak 12 kabuok. Og ang iyang ika-11 nga anak nga lalaki si Joseph. Kini si Joseph, gikasilagan og ayo sa iyang mga igsuon. Unya, nakahuna-una silang ato ning patyon. Pero niingon ang usan nilang na katambag sa igsuon, ayaw, ang patyon man na nato, wa tay mahimo ato ng patyon, ato na ibaligya. Pila ka bukid mong anak, baligya na uban. Pwede di ay. So, gibaligya niya ang iyahang ilang igsuon nga si Joseph. Ang nakapalit ni Joseph, Ismaelite, o ang Ismaelite, gibaligya na po si Joseph. Dito sa Egypt, ang nakapalit si Potifar. Kinis Potifar, usa ni sa mga taas nga opisyal sa hari nga si Parao. Kinis Potifar. Mo ni nakapalit ni Joseph. Then makita gihapon nato ang padayon nga panghitabo sa saad sa Ginoo nga pinaagi nimo Abraham sa imong kaliwatan. Asa na ko sila dadong nasura, panalanginan ako nag-ayo. Tanawa. Ato ta sa Genesis chapter 39, verses 1 to 6. So, lamian ni si Joseph, no? Kisigig baligya. Sagdi lamang og karon daog-daogon ka, murag kag si Joseph sinalikway baligya. Ayo kaguol. Ang Ginoo magpahilunan nimo in the future. Amen. Gibaligya raman ni siya pero nahimo ning gobernador sa Egypt, nagpakaon sa tibuok kalibutan. Gidala si Jose sa mga Ismaelita, ano ba ta? Genesis 39 verse 1. Ngadto sa Ehipto og gipalit siya ni Potifar. Gibaligya, no? Mayroon ang halin unta gihatag pong Joseph. Gipalit dito sa mga igsoon ni Joseph sa Ismaelita, unya ginansahan na po sa mga taga-Ismaelita dito sa Egypt. Gibaligyan Potifar. Murabag ang balas ninyo deres Bohol, bas. Sa amo atag 350 ra ang kada kubiko. Pag abot re 1,300. No? Muna ngayon, asa ni nga balas? Leyte og Dumaguete? No, 350, 350. Ambot lang pud ka karon, basig ni saka na og ayo, I'm not sure. Kaysa una ga trabaho pa mi sa kalsada, 350 ra gina kada kubiko ana. Purify pa jud na nga bas. Kana bang gisala ba nga bas? Balas. Blas. So, gipaginansaan ingan ang itabo. Ningon ang verse 2. Apan ang Ginoo nag-uban kang Jose og nagmauswagon siya, didto siya magpuyo sa balay sa iyang agalon nga Ehiptoanon. Nakita ni Potifar nga nag-uban kang Jose ang Ginoo, tungod ni ini nagmalampuson gayud si Jose sa tanan niyang gibuhat. Gikahimutan ni Potifar si Jose og ang iyang pag-alagad kaniya, busa gihimo niyang pinayalan si Jose sa iyang balay og ang tanan niyang kabtangan. Sukad ni adto gipanalanginan sa Ginoo ang panimalay ni Potifar tungod kang Joseph. Gipanalanginan sa Ginoo ang tanan nga diha sa iyang balay ug ang iyang kaumahan. Gipiyal ni Potifar kang Jose ang tanan ug wala na siya'y laing huna-hunaon gawas sa iyang pagkaon. Si Jose, maayog barog, gwapo nga pagkatao. Ala? Murag ka ng last nga bersikulo rin akong gusto niya. Napaminaw. Si Joseph, grabe no? Tanawon yung gabi sa guwaan ni nahot kay tingali si Joseph nagbahag lang ning galakaw sa disyerto, gasulod sa kamel. Nagbahag ba in tawon? Galakaw sa init kayo nga bas, padung sa Egypt. Walay nahot, bahag lang tingali. That is why it doesn't matter og unsay og ang nakita sa tawo diha nimo, walang-wala ka basta kay naa kay Ginoo, kay moabot lang unya ang panahon isaka ka og taman sa Ginoo aron mahimo kang blessing sa uban. May problema og ang imong
Sapatos ga ingon-ingon pa na diha. Busluton ang imong slacks. Os kabuok rang pulo balik-balik. Wa man siguro ni ilis-ilis ning magwalaliha. Way problema. Kay one day, si Lord na'y bahala. Kagahapon, abin ako, siguro nakaingon ko silang natog ko kay kabing inita man dyan. Nga luya kayo pagka kanang padong na alas 4 siguro, humanang discipleship. Nagtabang, naghakot mga bata. Wow, higda ko dito sa sud. Unya, naghuwat silang mumata si Kisay, kay magduwa sila ito likod. So, hadlok silang Kisay, wa sila hadlok na ko. Kay natuog ko, duwa magyapon. No, gaduwa sila, lingaw-lingaw. So, dili gyud ko ka to kay inig itsas bula, inig sabod sa ring, kurog man ning kitchen. Nga na man na kay naka-connect ng brace, naman ay bracing diha. And then ang akong wife nag-play og wali. Iya ratong gipaminaw, but iyang gitangtangan og hidget nakapaminaw ko. Ningon ang wali nga, kining atong kasing-kasing, nakadesinyo siya nga walay katagbawan dinis kalibutan. Ang makahatag lang niya katagbawan, mao nga mapuno siya sa Dios. Munang sayop ang imong panghuna-una mo yung kamalipay, nagkukog na ako'y bagong sakyanan ka ng Raptor. Kasi wala kay Raptor, Ford nga pick-up, dagko kayo na nga sakyanan. Paboritong Kuya Roger. No? Gatuo ka nga lipay kag nakana. Gatuo po kag naa kay kwarta. Dili ka malipay. Ang imong kwarto ang imong kasing-kasing dili grahian. Nga kung nanay sakyanan igrahi nimo sa imong kasing-kasing puno, lipay ka, dili. How ang gyapon? Dili garage man imong heart. Ningon po dito nga ang atong kasing-kasing dili bangko. Nga kung doon na kay milyon-milyon imo idiposito si kasing mapuno na siya, alipay na ka. Dili. Timan nga daghan kayong mga taong successful, mga dato na kayong na naghikog. Timan gyud na. Because walay makapuno sa kahawang sa atong kasing-kasing gawas sa atong Ginoong Hesus. Maubitaw nga si Joseph, it doesn't matter, inyo ko isalikway, inyo kong ibaligya, maato ko slaing, pinulungan, daog-daogon ko dito, butang-butangan ko dito, ipriso ko dito, it doesn't matter. Because nag-uban ako ang Ginoong mo akong maghuhupay. Amen ba? Woo! Sa San Isidro, naa dito ang wife, mga anak na to next month, ni Clark, nga katong tirahan, pusil dito sa Coca-Cola. Na-realize dyan ako, nga sa panahon sa kagulaanan, kung wala lang ang mga pulong sa Ginoo, unsaon ka? At every time nga na ang Bible na ay Bible study, lami jud kayo ang gihimo. Nga na ay nag-comfort, na ay nagdasig, grabe ha. Plug yun ang pulong sa Ginoo kanunay. Nakalingaw na rugbasa, kalingaw og join Bible study, bisag, no? Kung wala lang yun unta ang pulong, kung wala lang yun ang pulong sa Ginoo, makahinumduman pagkamatay ni Lazaro, si Marta ug si Maria, labihan kadaghan ang miadto sa ilang balay aron pag-comfort. Walay naka-comfort nila. Pero sa dihang niabot ang Ginoo, ang pulong sa Ginoo, maoray gitagad nila. Makita na to na. So kini si Joseph, grabe, katumanan, himo gyud siyang blessing. Mao bitaw nga bisag kinsang tawhana og asa ka ibutang, bisag dili sila blessing nimo, himo ang imong kaugalingon nga blessing nila, kay one day ma-realize nila nga blessing kanila, i-bless pud kanila. Anyway, pag dili nila na ma-realize, pagka wala na kadiha, maghuna-una sila, hala, banalangin man di ayun tato, nga ano man tong atong giusikan. Kaya himuon nato ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon nga kung asa ka gibutang, asa ka nagtrabaho, asa ka nagpuyo, blessing ka diha. Bisan diri sa church malipay jud ko nga naay moabot dere. Nga bisan og ako na lay mohangyo ba ayo sag uli ba? Ha? Si Katuna.
Di na ko pa ulion. Ayaw uli. Ari sa ta. Ano man, blessing kayo. Blessing kayo mga igsoon. Tabang-tabang. O bisan unsa nga buluhaton. Nya, last gis na, wapay panihapon, kapay, trabaho, tulog na lang. No? No. Luuya tawon. Sorry na, break. Sa pong, pagpakan adayo. Okay. So, inga na mga igsoon. But dunay dako kayong problema sa istorya sa usa ka nasod nga mao ang Israel. Sukol sila ayo sa Ginoo. Gidisiplina sila sa Ginoo, gidala sila sa Babylonia. Dito sa Babylonia nagpuyo sila dito og 70 years. Gipabalik na sila sa ilang nasod, nagka-problema sila. Kabalo mo kung sa ilang problema, nalimot na sila unsaon nga mahimong panalangin sa isig ka Hudyo. Kita po, nalimot na taon saon nga mahimot ang panalangin sa atong isig ka Filipino. Og sa isig ka magtotoo. Nalimot na taana. Og maghatag nagdakong problema. Tanaw na to na pag-ayo. Diri sa ako atanaw. For the sake sa atong time, kay taas-taas manggod ning atong basahon, ari lang, focus. Ibutang lang diha. Ang Nehemiah chapter 5, usa siya ka problema nga nahitabo sa kapanahunan nga si Nehemiah maoy governor sa Juda. Pagpawaw mauli na nila. Ang problema, kini. Ang ilang mga kabtangan, ilang gibaligya sa mga dili Hudyo. So kung atong tanawon karon sa atong kahimtang, kitang mga Pilipino, ang atong mga ari-arian, gibaligya nato sa mga Chinese. Mabalik pa na sa ato, Imposible. Ginoo na lang may mamuhat. So, muna'y gibuhat sa mga Israelita. Unya, kay kining kwarta, ipalit pagkaon, mahurot magyod Human nila mabaligya ang ilahang mga kabtangan nga tos dili mga Hudyo, ang ila na pong gibaligya ang ilahang kaugalingon. Sige, tagaimig kwarta, tagaimig pagkaon, og among ihatag ang among kaugalingon nga mag-alagad ninyo. So, gibuhat gyapon. Kung ako, doon ako'y anak, si Kizeya, akong ibaligya ni ati tata, og mayon ko ati tata, ibaligya na ko ang akong anak og 6 years. Magtrabaho siya nimo, nga dili nimo siya sweldoan, igor siyang mukaon. 8 hours kada adlaw o gusto ka patrabaho apo siya magabi. Dili nimo siya sweldoan kay ako namang gidawat ang sweldo. Ingana ang kahimtang mo nang kaniadto gibaligya ang mga kababayenan himuong mga ulipon. Ang problema kay ang mga pagprenda, pagbaligya ang sa ilang kabtangan o sa ilang mga anak didto Manila gihimo sa mga dili Hudyo. Paminaw kayo kay laom kayo ni nga kinanglang masabtan nimo mo ni pinakaunod ani because we don't understand how to bless why God bless us. Para nga mo bless ta sa uban, dili nato na masabtan kung dili nato makuha ang prinsipyo sa nahitabo sa panahon ni Nehemiah. Dugol man kay ning tindahan diri anong moingon man ko lakaw sa KNC kung wala sa KNC diretso sa Tibilin. O nya, masabtan ni mo na kayo ron. Layo po to. Na lang, kay duol ra, dali ra. Sabtan ni mo na ron ha, masabtan ni mo na ron. So ilang gibaligya ang ilang mga anak ngadtos dili mga Hudyo. Ilang kabtangan gibaligya ngadtos dili mga Hudyo. Now karon, ang mga Hudyo duna sila balaod nga gitawag og Jubilee. Ika 49 years, mo 50 years. Nga kung ang akong kabtangan, akong giprinda nimo, gibaligya na ko nimo. After 50 years, imo nang ibalik sa ako Total, sobra pa kang ni ginansya. Muna'y balaod sa mga Hudyo, aron nga magpabilin nga ang nanag-iya sa yuta, duna gyapon siya'y mapuyan, duna gyapon siya'y matamnan, duna gyapon siya'y iyang kanang gitawag nga magamit. Inig ka Jubilee, ipanguli ang ilang mga kayutaan ngadto sa mga original nga tag-iya. Munay una. Karon kay nabaligya man nila dili mga Hudyo.
Mabalik pa sa ilaha, dili na. Dili na. Okay ra kaayo kung ang atong mga asset sa Philippines, gibaligya ra pud nato sa mga Pilipinong mga bilyonaryo. Dito man sa China. That is why nagpainguntas problema pareha sa problema ni Nehemiah. Next, gibaligya nila ang ilang mga anak. Sa balaod sa mga Hudyo, ika-6 years, magtrabaho ang akong anak nga akong gibaligya nimo ingon nga ulipon. But ika-7 years, buhian na nimo siya ug mubalik na siya nako, libre na siya. Bayad na, bayad. Bisan pagpilay imong giatag nako nga kwarta, 6 years, ika-7 years, buhian kay kung dili nimo na buhian kas tiguon kas Ginoo. Kaya ang Ginoo ay nagsugo. Karon, kaya ang ilang mga anak dito man sa mga dili Hudyo gibaligya, mabalik pa sila ha? Doon na pa'y kapahulayan ng ilang mga anak after 7 years? Wala. Ini ka 7 years, dili kapahulay ang ilang mga anak. Niapay lain. Nagpautang sila sa mga dili Hudyo, paminaw pag-ayo. Diri sa atoa natay mga linding, mga ingon ana. Pero dili kayo, ginagmay lang na, 5-6, ang uban 30%, ang uban 50%, dili nga na. Sa kapanahunan nila ni, 5%? Ito to. 3%. 2%. Gamay lang kayo. Sa kapanahunan sa mga nila ni Nehemiah, grabe kayo ni, tanawa pag-ayo ni. Ilang kihimo, nga ang mga dili magtotoo, mo-offer sila sa mga Hudyo. Ang dili mga Hudyo, mo-offer sila sa mga Hudiyo. Nga muutang mo diri sa akoa, muutang mo. Pero siguro nila nga ang ilang ipautang, sigurado nga dili nimo kayang bayran. Aron nga magpabili na kang ulipon niya hangtod nas imong kamatayon. Og maunay gibuhat sa mga Hudiyo. Muning si Nehemiah ang iyahang mga kaliwatan, iyang gipanglukat. Iyang gipanglukat. Ang mga ari-arian nga sa iyahang kaliwatan nga nangabaligya, iyang gipanglukat, gipangbalik. Ang mga slaves, ang mga ulipon nga iyang kaliwatan nga gipangbaligya, iyang gipanglukat. Tanan iyang gipanglukat. Karon ang problema sa atong nasod, kabalo mo unsa? Ayaw ni mog i-blame ang China. Ang atong i-blame atong kaugalingon, kita mo'y nagbaligya nato nila. How come nga nakatukod sila og yuta artificial island? Kanang gimilitarize nila karon nga grabing daghanang mga gamits panggubat. May mga radar. May mga satellite. Kinsay atong i-blame ana ang presidente? Nga mo ingon tang, "Hoy, nganong wala man imo napapahawaa sila?" Tuta ka, anak nila? Ing anaon na to? Dili. Sapagkat tinuod lang, kita mismo sa atong kaugalingon, doon na natay problema. Nakatukod sila anang maong artificial island, asa sila nagkuha og yuta sa China? Dili, kay layo kayo ang China. Diri sila nagkuha sa atong nasod og yuta. Kisa may naghatag nila yuta, kita ra gyapon kay kwarta. Karon gipautang ta nila 300 kapin bilyon. Gihat ng tagdaghang bakuna. Tanan nga atong gipanggamit pati face mask made in China. Tanawa mga establishment nato diri, asa nakapangalan? Mga Chinese. Unya maingon tang muuswag ta? That is why na ay balaod si Lord nga nag-ingon, adto kas mga dili Hudyo. Hindi mo magsilbi ana. Ibalik ninyo adto mos mga Hudiyo. Kung doon na kamoy ibaligya o doon na kamoy paliton, ato mo palit sa inyong isig ka Hudiyo. Kung doon naman mo ibaligya, ato ninyo ibaligya sa inyong isig ka Hudiyo. Kay magamit mangyapon na para rapod ninyong tanan. Kay usaman mo. But they don't understand why God blessed them. Mo bitaw mo ingon ko,
Ato dito palit, pananglit, o wala dito, diretsos katibilin. Because I understand, ingon si Lord pagsulti, pag ikaw imo nang i-bless, i-bless pud ka. Nagaampo ta, Lord, iuswag sila. Saan pag-uswag? Nga wala man nato ni nasabtan pag-ayo, we're blessed by God to bless others. Mao ni ang problema. Dili ta mo palit anang made in Philippines. Made in China, gyud kanunay atong paliton. Tanawa nga atong mga farmers karon, nang give up sila. Ngano man, ulan og init, nagbulad sila, nangapsunog sila sa kainit sa adlaw. Tanom sibuyas og ahos. Pagbinta na nila, lugi sila kay walay mo palit. Ang mga komprador asa na malit sa China. Tanawa atong bugasan. Pila na ka mga humayan kaniadtong karon gihimo na lang mga tugwayanan og mga kabaw. Kay wala na imutanom og humay kay malugi sila kay inig-harvest sa humay agian pagbagyo inig-harvest pagyud dili paliton kay adto mo palit sa mga made sa laing nasod. I-bless ta sa Ginoo ana. The same thing bisan kita lang dili. Mahimo tang blessing sa usag-usa. Pero wala nato na nasabtan pag-ayo. Wala nato na nasabtan pag-ayo. Grabe ang ilahang kahimtang kaniadto mo nang si Nehemiah galabad og ayo ang iyang ulo ug unsaon nangayo siya tabang sa Ginoo. Unya iyang gipatawag ang tanan unya iyang giingnan sukad karon. Doon na tayo mga yuta atong pangpaliton pagbalik atong dili na ninyo pwedeng iprinda sa uban. O kamong mga Hudiyo, ayaw ninyo himo ang sulugoon ang inyong mga anak dito sa laing mga Hudiyo. O kamong mga ginikanan, ayaw ninyo minyua ang inyong mga anak sa dili mga Hudiyo. And silang tanan ni sunod, gibalik sa Ginoo og isa ang nasod. Kita maglisod tag-ayo. It's because we don't understand the principle of blessings. Mas dako, di ba ong i-bless ka lipay kay kano? Pero kung ikaw may mo bless sa uban, mas doble imong kalipay, tama? Tama? Kanang madawat ni mong na kay nadawat, huy, thank you. Lipay ka. Pero siya nga naghatag nimo mas labaw nga lipay kay napuno ang iyang kasing-kasing nga satisfy siya sa iyang gihimo. Ang Biblia nag-ingon, gibuhat sa Dios ang dato ug ang kabos. Ang kabos gibuhat ni Lord arong i-bless ang dato gibuhat ni Lord anong i-bless ang kabos. O puro na ta milyonaryo tanan. Hindi ta kamaong mamanday og balay. Puyo gyapon tas ilawom sa taytayan. Kay nig manawag tagmason wa na may manarbaho kay abog, init, kapoy, bugat. Di na po na sila manarbaho kay milyonaryo naman. So imong makitaan nga naahan ka diha. Kwartahan ka, dato ka. Blessing ka. Sa mga ubos og kahimtang. Ikaw po nga ubos ng kahimtang, gituyo nga ubos ng kahimtang, kay blessing ka sa mga naahan. Munang one day mahimo mong tag-iyag mga dagko kayong kumpanya, mga negosyo, ang inyong mga workers i-bless og ayo because sila gi-bless sa Ginoo parang uswag po kag ayo. Uy, wala nakatrabaho. Doon nakasimanang wala yung trabaho. Nga naman, gilantan. I-quarantine. Ay, may problema na. Sweldoan gyapon. I-bless kas Ginoo kung ingana ka. Uy, wala nakatrabaho ka naman. Kuan ko no to kay naplatan ang motor mo nang wala na lang ni lahos. Sige lang. Sweldo ay gyapon to. Di agi mo mga trabahante mo yung po. Grabe ko na si sir. Buutan jud kay na si sir. Kristohanon mangguna siya mo na nga, magtinarong kita sa atong trabaho. Nagkugi sila, nagkugi. Ni uswag po ang imong kumpanya. We are blessed by God to bless each other. Ug maunay wala nasabtan pag-ayo, munang daghan gyud kayo mga tawo nagbagsakan karon. Amen. That is why ako mong gi-encourage. Bisan kita lang din mahimo tang blessing sa usag-usa. Amen?
Mahimo tang blessing sa usab sa bisan unsang paagi. Remember nga kung i-bless ka ni Lord, ang purpose niya nga i-bless po nimo ang uban. Napay sigirag, thank you, blessing. Thank you sa blessing. Thank you sa blessing. Thank you. Di po mo bless sa uban. Hala, oy. So kung ing anak ka, dili ka satisfy. Because bisag kuwang ang naabot nimo, inig mo share na ka na satisfy ka. Tama? Huy, nag-uol ka kay kulang. Pero sa diyan mi share ka, huy, nalipay lagi ko. Allah, kaninduta lagi ni. No? Samot na siguro mga igsuon kung sa imuhang kaugalingon, dunay grabing panginahanglanon. Pero imo pagyapong gipili, pag-bless ang uban, diha. No? Pwedeng ang imuhang tubangas, imong balay, mo unahon imong tambak. Pahuwaran. Pero salamat sa Ginoong naabli imong huna-huna kasing-kasing og mata sa Ginoo. Na ang humayan sa church may atong unahon ani ron. Sultihan mo nang, huy, ning kuanang lapok para banig maulan. Inig maulan na ang mga yuta nga ginipis na kayo munaog na na. Inig naog na manglutaw ng bato simintuon na to. Ang pahatod tarog balas. Ayo, hatod dare. No? Nahinay lang gud, nahinay lang. Sa kada semana kapalitag upat ka siminto, okay na lang. Nahinay hando labot dito. Pag humana, shouldering na yon, dire na putas pikas. Wow, pag abot panahon siminto na tanan no. Siminto dito, siminto diha, siminto dito, siminto dito. Tagaan na ka ni Lord og sakyanan. Hala ka. Dayong mo garbo na ka. Ayo, garbo-garbo diha. I-bless gani kas Ginoo, mahimo kang blessing sa uban. No? Sa una na ay mga pag-ampo nga, Lord, kung tagaan ko kunin mo RS, Lord. Mapa man tayo multicap. Asing-ising-isi di amis. Lord, kung tagaan ko ni mo RS, mutabang yung panghakot anang manimba. No, nga na, no? Natay mga pangandoy, parang mahimo tang blessing sa uban. Pero kalabanan inig-abot sa blessing, malimot na tas atong pangandoy. Malimot na tas atong plano, malimot na tas atong priorities kinabuhi. That is why karong adlaw tudluan ta ni Lord nga mahimo tang blessing sa panahon nga i-bless ta. Gani si Joseph, si Jacob, daghan pa dinhi sa Bible. Makita nimo nga mura silag mga walay nahot sa sinugdanan. Pero sila pa hinuoy nahimong instrumento parang madato og ayo ang mga tao nga ilang gipuy-an. Nasabtan na to? Na ay blessing si Lord. Nga nagpuyo sa imong kinabuhi. You know what? Pinaka-powerful ni paminaw ha kay basig ma-misunderstood nimo ni mo ingon na noon ka nga dili ra day ko maning kamot eskwela. Paminaw. Ingon si Miles, ayaw gukda ng success. Ayaw sige paningkamot, makabot ni mo ng kadaugas kinabuhi. Himua lamang ang imong kaugalingon nga bililhon. Sa English, ingon siya, make yourself valuable as oil, gasoline, money, water and everything. Sigurado ang success mo unay mo gukod nimo. Kabantay ka na. Nga kung bililhon ka, pangitaon ka. So himuay mong kaugalingon nga expert ka ng mga butanga aron nga ang success maoy mong gukod nimo. Pag nagubaan ang sakyanan, ako'y mo atos mekaniko, sir, ayuha. Why? Because valuable siya. Anong nahimo siyang valuable? Gi-exercise niya, gi-master niya og ayo ang iyang profesyon. So ikaw ug ako nagkinahanglan og tubig. Di ta mabuhig wa tay tubig, nagkinahanglan tag bugas, di ta mabuhig wala tay kaon. Tulo ka tuig. Nagkinahanglan tag gasolina, di managan ang sakyanan walay gas. So waya ko no, himuon nimo imong kaugalingon ikaw ang gasolin. Like gasoline, like water. Daghan kay mga taong muduol nimo and then ang makita nimo nga dili ikaw mo nagukod sa success, ang success mo muduol nimo. Because gihimo nimo ang imong kaugalingon nga valuable. Mag-ilog pa ang mga tao sa imuha.
bayaran kag $50,000 sa usa ka libro nga imong gisuwat. And then another 50 billion ilabi na kung ang imong gisuwat best seller siya. Muabot pag yun nagpila ka mga katuigan, mamatay na lang ka. Sige ra gyapon gasulod sa account sa imong mga anak. Ang blessing. It's because wala ka nagagukod sa success. But gihimo nimo imong kaugalingon nga balwabol. Sabta na to? Tanaw mga tao, sige kabuot og success. Pag na-success na, di malipayon. Tama? Tama? Dili happy. Pero kung himuon nimong balwabol ka, mahimo po kang blessing sa uban, kana malipayon, kaayo ka. Simple ra kaayo. Gani, simple ra kaayo. Matthew chapter 10 verse 42. Bisan igo lang kang nakahatag og bugnang tubig o kabaso. Mura gayama-yama ka pastor ba? Basaha kay rong maklaro. Matthew chapter 10 verse 42. Ing ani ka powerful kung mo-bless tas ato isig katawo. Ingon ang Matthew chapter 10 verse 42, og hinumdumi kini kadtong nagpainom bisan na lang og bugnang tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan ko siya. Us kabasong tubig lang niya. Every Bible study namo dito inigyog kahuman, sigurado gyud ang magsunod-sunod ang tubig. Wala dire si Rizel. Magsunod-sunod ang tubig. Pastor, inom ko. Nya mudunga ba? Pastor, inom ko. Nya karon pagdungan ako. Wa jud. Nay tanom arin tapan. Joke ra. Padungog-dungog. Nakita nato nga himuon ta ni Lord nga blessing sa uban, munang i-bless pud ta niya. Ingon siya, bisan usa na lang kabaso sa bugnang tubig, imong ihatag sa alagad, aning tawana kay Kristo ano ni, aning tawana kay pinili ni sa Dios. Dili ka kaikya sa panalangin sa Ginoo. Pero kanunay rang atong i-bless ang atong kaugalingon, moingon si Lord, di po ko mahimaya og ako ning i-bless. Hinumdumi nga mga tao og imong i-bless, moingon na silang thank you Lord, tama? Pero ikaw ra si mong kagalingon. Na mo thank you? Kabalo ka, lisod ka ayo nang kanabang bitang mag-inusara ka. Kana di ka mo share sa blessing nimo, ikaw rin magsigig. Unsa ra inaangkon nimo, ikaw rin mag-enjoy ana. Di ka malipay. Suway kag duwag basketball. Nya ikaw ra usa. Inig-itsa nimo, mudagan ka kay ikaw pay mo pala. Inigbuhi nimo bula pag ayngana nimo, muatubang na po ka kay imong palakon. Dahil ikaw na po'y muhapak sa imong bukton. Dahil ikaw na po'y mutawag, Paul. So mugawas na po ka, imong ipasa dito sa sulod. Dagan na po ka dito sa sulod. Kuhaon ng bula, iitsa na po nimo. Mudagan na po ka silalong. Muribaw na po ka. Ikaw na po'y muduol dito. Mu-score na po ka. Tangags. Paul. Lisod kayo, ikaw ra usa. Bisan sa basketball, biyaya na rin. Nga naa kay kauban, malingaw ka. O aritas volleyball. Lisod kayo mo, volleyball ka, inighapak ni mo, suong kaspikas net, ikaw pa'y muhambak mo cover. Tinoon? Inigingana ni mo niya, inigtos ni mo, ikaw pa po'y muhambak, dagan na po kaspikas, ikaw na po'y musalo dito, imo itos, ihabak na po ni mo, suong na po ka. Lisuda, oy. Maunang gidisinyo ta, nga naay mga kakulangon sa usag-usa, arong mahimo tang blessing sa usag-usa, o mahimo tang maghatag og himaya sa Ginoong naghatag ana. So, kagabi mga alas 12, alas 2. Mga alauna pa siguro. Sige rin may istoryahan sa kong wife. Hinayay rami, kaya naman say-say minaw. Kabalo ka. Ay, nagan kayo mag-istoryahan. And then na-realize na ako, hala, apil ra ba na sa akong wali ugma. Nga ako nga bana dapat mahimo kong blessing sa iya, siya nga asawa mahimong blessing sa ako, nga ikaw anak mahimo kang blessing sa imong ginikanan.
Nga ikaw agalon mahimo kang blessing sa imuhang mga trabahante. O ikaw trabahante, mahimo kang blessing sa imuhang agalon. O mahimo na tang blessing sa usag-usa. Sayon kaayo ang pagpaangat ni Lord sa atong kinabuhi. But ang nahitabo sa mga mentality sa mga Pilipino, ang nag-enjoy ra ang uban nga nagsigig sila saka, nagsigig saka, samtang nagtanaw sa uban nga nagsigig kaunlod. And that is why walay blessing. Because dili nimo matawag ang blessing ang million nga moabot nimo nga kwarta kung wala kay kalipay. Remember that the true blessing adds no troubles. Ang tinuod ko nga panalangin naghatag og kalinaw. Walay problema, walay kabugaton. Nay nangutana, Pastor, unsa di ay binisaya og guilty. Subay-subay na rin ito. Uy, ati, unsay binisaya guilty. Kuan kanang mura kang nabugatan, kay na kay nabuhat niya something. Ato na posbikas, unsay binisaya guilty. Kana ko nga, kuan pa, imong konsensya. Unsay, ang binisaya ana, lawom kaayo, si Lolo mo'y nasayod. Sudya. Munang mingon diyan, gisudyaan ka sa imong konsensya. Ni fight back sa imuha. Muna'y sudya. That is why this time, ang gusto ni Lord, iyang pag-anhi, nagpakataho siya, iyang gipakita, ang panag-ingnan, unsaon nga mahimo tang blessing sa usag-usa. Then sa ato po nga kinabuhi, dapat maunay atong maaplikar. Ma-blessing ba dahil kang sigir kang gabanghag ng imong asawa, imong mga anak. O ikaw ba asawa po sigir kang gabanghag ng imong bana, mga anak. O kamo mga anak, ma-blessing ba dahil sa atong ginikanan nga sigir lang tang gabanghag. Ganito mga ginikanan, hinayay ng musugo. Hinay ra na sila masulti. Palihog ko ana sa atong kuan. Pero kay bao man siya nga, kung inganaon niya pagsulti, di din ka mulihok. Munang mag-una na siya, kuna to, pagdali. Kay balo man siya. When I was kanang kuan, grabe yung kayo ko kay mong insulto yung ko ginikanan. Si Papa, moingon na gina si Papa na ako, ligo naman ka mo bukog. Tingnan na ito na inyong ligon nga bukog. Musukol naman ka mo. Nga na si Papa. Sa unang di pa may Christian. Ya si Mama po ako, yung nang ingno si Mama nga. Di na nako isulti kay masakitan mo kapit. Na mga ginikanan nga nakabatik insulto nga na. Ako na lang isulti. Muyong ko nagmahay ko kung nahimo ka na kong inahan. Sa nawala na, bless kayo ko. Di kapulihan. Kaya we don't realize nga blessing din na siya sa panahon nga naa pa. Pareha ikaw nagtrabaho kas ana nga kumpanya, wala nila nakita imong effort, ang imong kahago, ang imong trabaho, ang imong kabugat. Bisan giubo ka, gikapoy ka gilantan ka ni trabaho ra gyapon ka, ni angat ang ilang kumpanya tungod nimo, pero wala sila nagtagad nimo. Inig mawala na unya ka, ma-realize na ang blessing di na. So kahit hindi ka i-bless, ang importante nagpa-blessing, nagpabilin kang blessing sa uban. So muna encouragement ni Lord. Basahin mo, Ephesians chapter 5 and chapter 6. Sa chapter 5 niingon, oy mga bana, mga asawa, submit to your husband. So sa unsang paagi ikaw asawa ka na panalangin sa husband, ni submit ka. It doesn't mean kung ikaw asawa, mas nako pagkag-income kaysa nako, submit. Kay ang Bible kasugo. Usahay pagani ka mga asawahan na tay mga income no. Bisag ang kwarta kita'y naghago. Og naatay desisyonan nga paliton mananghid pagani ta sa atong bana. Ngano man tungod kay Kristohanon ta. Di kay pagara-gara wa kay labot ali. Ako'y naghago. Ay kugbot eh. Kung mahimo pa lang iuli ko. Halak dia. Nya karon unsang paagi nga ang asawa may mong blessing sa bana? Mo submit. Unsang paagi nga ang bana may mong blessing sa asawa? Labaw pa. Husband, love your wife. So nahimo na tang blessing. Dako kay ni siyang panalangin nako kay ni submit siya nako. Ni motubag po nimong asawa, mas dako gyud kang panalangin nako kay gilove ko nimo kay asa day dako, love submit. Hala ka diha. Tungod sa gugma, madugangan pa mo usa. Hallelujah!
Padayon sa ta, mga anak. Usa may gisulti. Mga ginikanan, giunsa pagsulting mahimot ang panalangin sa anak. Mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak. Na may mga ginikanan nga ilang pakaulawan ng ilang mga anak sa daghang mga tawo. Tungluhon, ayaw. Ayaw pasuka. Kaya basig nag-ingon kang ang imong isulti makaayo nila, musamot sila karebilde inigabot sa panahon. So sa paangking ang mga anak, may mong panalangin ngadtos mga ginikanan. Sunod, tumana. Pag ingong ayaw, di kay mamugos gyud ta. So wala na tanahimong blessing. Sunod, gihisgutan usab niya unsaon nga ang agalon mahimong blessing sa isa. Kamong mga agalon, ayaw kamong pagpanghulga sa inyong mga ulipon. Oktubre ra ka kutob. Tarungan na imong trabaho, ug di ka gustong Oktubre ra ka kutob. Gusto ka takluban ka na kong kaldero? O kulban de Grabe ng takluban di ka kagawas ana. Wala si rek-rek kagabi Wala na nihapon. Yan naman ay alamat sa unang di ka manihapon, suroy-suroy kuno niya nanguka ba to kaldero niya takluban. Di napanos kagapil dito. Di na tinuod wa nas Bible. Na apa ba ta? Ayaw pagpanghulga. Hinoon i-bless sila, i-bless. Bisag wala na sila nagtinanong, trabaho, tagay-exactong suldo. Kaya nikaabot sa panahon, makatop na siya, ma-realize niyo, grabe itong among buhutan, gito kaayo, pero among itong binuhangan. Karon wala noon taan lisod noon ta. Mo na ma-realize unya nila. Diningon po diha, kamong mga ulipon. Unsaon nga mahimot ang blessing sa atong mga galon, ningon diha, pagtrabaho kamo, bisag wala sila nagtanaw kaninyo, buhata ka na, dili para sa tao, kundi dili para sa Ginoo. Imagine na, gatrabaho ka na nga kumpanya, pero imong kasing-kasing, gatrabaho para sa Ginoo. Nakadawat ka og sweldo. Kasuldoan man kas imong tinabrahuan. Doon na pa dyan kay panalangin nga madawat gikas Ginoo, kay nagtanaw man siya. Kanimo. Muna yung sekreto mga igsuon. But ang pinaka naghatag yun o grabing kanang bulusok, pagnaog, pagkahagba sa tao, kining kaugalingon ray gihuna-huna. Maunay pinakalisod kaayo. Nga og naay blessing, ma-enjoy dayos kaugalingon, inikawala sa blessing maguol. Ikumpara nimo sa gamay nga blessing nga naabot, kabalo kang kuwang ni. So dili imong kalipay, dili gyud siya hingpit. Pero sa diyang kuwang ang blessing nga imong nadawat, imo pag yung gikuhaan kay imong i-bless sa uban. Anong ni kalit man nga naay kalipay nga nakapuno diha nimo? Because naghuna-una tang in need kayo ta, pero sa dihang makakita ta sa uban, mas labaw pa day silang nagkinahanglan kaysa nato. Nay nag-share na ko ba? Ingon siya pagsulti nga pastor, iampo ko pastor. Ano man? Milyon maning akong bayranan pastor. Nya gahisgot ta siya mga kantidad nga naan ako nga ana pastor nga kantidad mauna pero ang akong bayranan nga gahilom radyo ko. Kay bisag 20 pesos wa gani ko inaluklok kay istoryahanay. No? Kasi gigid kuan katong ako ang bakho pastor, katong duha, katong mga sakyanan na. Nasa dump truck kung sa pato. Pero napa ko'y bayranan nga mauna. Sige lang, yampo na ito nas Ginoo. Sulba na lagi na. Ako po nga gasulti, sige lang, yampo na ito nas Ginoo. Layo or kayo. Magina gado. May mga panahon ngayon na anak. And that is why makita nato. Nga sa diha nga mahimo ta nga mo respond sa tawag sa Ginoo. Dili ta pwedeng mulaktod na ay process. Una, tawgon ka ni Lord. Ing na dayon, yes Lord.
Pag muingon siya ikadua, biyai na. Biyai dayon. Nga naman, tungod kay gasaad siya sa maong panalangin aron mahimo sab kang panalangin. Ayaw na mo sigig pray og blessing. Lord, i-bless ko. Lord, i-bless. Lord, i-bless ko. Ay na. Gani, ang atong pag-ampo, Lord, i-bless ko Ginoo, akong kaigsuunan, mauni, nga na. Lord, nahay ko'y blessing maabot Ginoo, mudyo ni ang akong himuon mo na. Pero, kung ato ragyapong kaugalingon kanunay natong makit-an, sultian gyud kanako. Sultian gyud kanako. Ang atong kasing-kasing nakadesinyo ra gyud ning malipay. May kalinaw ug puno sa gugma. Naara na sa Ginoo. Siya magbutang anak. Again, ingon to nga ang ato daw kasing-kasing dili grahian na kung nakay bag-ong sakyanan malipay na ka. Dili po daw ni bangko nga og naa kay say tawag ana naa kay kwarta malipay na ka, mapuno siya. But ang nakapuno lang yun sa itong kasing-kasing, ang pagbuhat o kung sa'y kabubuton sa Ginoo, satisfied na. We are blessed to bless others. Amen ba? Before nimo i-bless, una-unaon sa nimo og ayo kining akong mga kaigsuonan. I-bless na ako ni. And i-blessed ka sa Ginoo. Hinaot na sabtan nato pag-ayo ang mga mensahe ni ining kabuntagon mga igsoon. Let's close our eyes in prayer. Gracious and loving Father, Ikaw ang Diyos nga nakigsulti personally ni Abraham. Nagsaad ka Ginoo og walay usa sa mga saad nimong napalpak sa iyang kinabuhi. Insakto kayo ang iyang kasing-kasing og angayan nga mudawat sa maong panalangin Ginoo. Wala siya magduha-duha sa pagtalikod sa tanan nga iyang pabiyaan nimo. Ug maoy hinungdan nga hangtod karon dayag makita pag-ayo ang katumanan sa mga saad nimo sa iyaha. Kami sabsamong kinabuhi o Diyos. Ania kami sa kapanahonan karon nga halos ang tanan nga among makita sa palibot naghatag lamang og kalaay sa among mga kinabuhi. Naaman tuoy madawat namo Lord, pero dunay dakong kahawang og dunay dakong kagulanan nga among kanunay giampo na kahit maibisan lamang Ginoo. Until nga masabtan namo nga doon na di ay panalangin nga imong gibutang sa tagsa-tagsa namo ka mga kinabuhi. Kasadihan ning amok ning gamiton parang i-bless ang uban. Maangko namo ang kalipay nga dili mapalit sa bisan unsa kadakong kantidad sa salapi Ginoo. Kaming mga anak pasaylo ami nga wala minahimong tinuod nga panalangin sa among mga ginikanan. Kaming mga empleyado pasaylo aming wala minahimong tinuod nga panalangin sa mga gitrabahoan namo. Ang mga agalon nga wala nahimong panalangin sa ilang mga trabahador. Pasaylo usab kami nga wala kami nahimong panalangin Ginoo sa among isig ka magtotoo. Mga ginikanan nga wala minapahimong panalangin sa among mga anak, mga asawang wala nahimong panalangin sa bana, mga bana nga wala nahimong panalangin sa asawa, kaming tanan mamauli nga imong pinasaylo hininluan. Mamauli kaming dunay tinuod nga kagaan, kalipay o kalinaw Ginoo. Tungod kay bisan sa simple na mga Pinoy-anan nga kataguan panahon sa tang bagyo ug tang ulan.
Dili na mo igsapayan kung ang tinuod nga kalipay Ginoo among mahuptan nga nagagikan kanimo. Gusto lang namo kanunay mag-uli sa mga pagpasalamat diya kanimo. Panasayod kami nga dili literal nga imong dawaton sa personal nimong mga kamot. Batingon ka sa imong mga pulong, unsa imong gibuhat sa imong isigkatawo mo imong gibuhat dili nako, Father God. Madawat nimo Ginoo ang among mga paghalad. Pinaagi Ginoo sama sa gibuhat ni Cornelio nga naghatag nag-share sa mga blessing ngadto sa mga naginahanglan. Niingon kang nadawat nimo. Bisan dili ikaw mo ay gitagaan Ginoo. Salamat o Diyos. Ang mga mensahe, mga pulong among nadungog Ginoo. Naghatag og dako kayong impact sa among mga kinabuhi. Gasukad karon magpabilin kami nga panalangin bisag asa kami mo adto, bisag unsay among imuon, bisag asa minimo dadon. Duna kay panalangin nga gipapuyo sa among mga kinabuhi Ginoo, nga mahimo kaming blessing ngadto sa uban ug ang sila usab may mong blessing diri kanamo. Panbisan pa kon kami dili mahimo Ginoo nga i-bless sa uban, magpabilin kami nga panalangin ngadto kanila. Pasayloa kami, O Diyos, sa among mga garbo. Pasaylo ami sa among mga pagka-self-righteous. Pasaylo ami sa among mga kahugawan. Ingon ka sa imong mga pulong, Ecclesiastes 10:1. Nabisan ang usa ka butilyang pahumot, mahimo ng baho kung mabutang ag gamayng langaw nga patay. Salamat, O Lord, nga ang pagkamataro nga imong ibutang sa among kinabuhi, dili mahaluan sa unsay kahum nga iya sa kangit-ngit, O Diyos. Salamat kaayo Ginoo. Let's all stand. The heaven declares your glory. Nations vows before thee, and in this place we left your name on high. The Philippines is for Christ. One more time. The heavens declares your glory. Ang atong nasod niata sa kapanahunan sama sa panghitabo ni Nehemiah. Let us bless this nation. We left your name on high. Declare the Philippines is for Christ. Is for Christ. Ato'y pataas ang atong mga kamot. Reign, reign, O Lord Jesus, in our hearts, and in our land. Reign, reign, O Lord of the heavens. The Philippines is forever your name will be exalted. Forever your name be exalted. O Lord of all creation, Lord of all creations. And in this place, we left your name on high. Let's declare the Philippines is for Christ. Sing reign, reign, O Lord Jesus, in our hearts and in our land. Reign, reign, O Lord of the heavens. The Philippines is for Christ. Reign,
in our land. Reign, reign, O Lord of the heavens. The Philippines is for Christ. Ginoong Dios ang among nasod, Ginoo. Gipili usab minimo, O Dios, gipili usab nimo ang mga Pilipino, Ginoo. Gani hilabihan sa mga magtotoo. Gitawag ni nga nasod o Christian nation, Father God. Unsa may mga panalangin ngay mong ibutang ani nga among nasod, Ginoo. Kabuot kamkamon sa uban nga mga kanasuran, O Lord, sa mga hambog nga mga kanasuran, Ginoo. O God, we humble ourselves. Ikaw ang among buhing dalangpanan. We pray nga unsay blessing nga gibutangan nimo aning nasura, amo ning ma-enjoy ug mahimo sad ning nga nasod nga blessing sa uban nga mga nasod, Ginoo. We cry to you like Hezekiah. Wala kami igong gaong, wala igong kusog, parang mabawi na mo, Ginoo, ang mga nangahisakupan na ng among nasod, nga giangkon karon sa mga nag-ilanga sila, mga kamanan nga nasod. Apan ikaw ang Diyos, kamanan na nga nasod. We pray, Father God, even, O Lord, ang West Philippine Sea nga imong gibutangan sa ilabihan kadaghan kaayo nga panalangin. We cry for your grace and mercy. Imong ipakita, Ginoo, nga bisan sa tanaw sa mga gabahanang nasod, walay naot ning among nasod, pero Lord, sama kang Joseph. Sama kang Joseph, Ginoo. Kining nasura imong iangat in the future ug mahimo ni nga panalangin sa ilabihan kadagkang mga kanasuran nga nanginahanglan. Ang imong mga anak, ang mga Pinoy nagapanglangyaw, Ginoo, bisag asaming napita like Joseph nagapanarbaho, ma-realize nila nga dunay panalangin nga imong gibutang sa kinabuhi sa mga Pilipino. Father God, samtang dunay ubang mga kanasuran nga nag-lockdown, nagatanaw sa kaugalingon nga pag-angat, imo nakita sa mga among nasod nga grabing pagkaagba. Sa iluha kami sa among pagtalikod nimo, Ginoo. Sa iluha ang among nasod og himuan nga mapaubsanon nga mobalik kung mag-alagad ka nimo, Ginoo. We know that there is none like you, O God. Ang mga kabataan nga matawo ug ang mga kabataan nga karon magtubuot sa pagkailang maangkon kung magpadayon ang pagpangangkam sa uban nga mga kanasuran aning among nasod nga Pilipinon. Pero nagsalig kami kanimo, Ginoo, nga ikaw ang among bahandi. Og wala gayoy sama kanimo, O Dios. Jesus. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. And I could search for all eternity, Lord, and find there is none like. One more time, ingnang Ginoo nga wala gyud sama nimo, Lord. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. And I could search for all eternity, Lord, and find there is none. Your mercy flows like a river.
Your mercy flows like rivers wide. Healing comes from your hand. Healing comes from Your hand. Suffering children are safe in your hands. There is none like you. One more time. Your mercy flows like a river's wide, and healing comes from your hand. Suffering children are safe in your hands. There is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. And I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you, Lord. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. And I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. And I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. Father God, gikan sa sinugdan hangtod karon og sa umaabot pa. Bisag unsaon pa namo pagsusi. Amo gayong makaplagan nga wala gayoy sama kanimo o Dios. Busa kami kini nga ministry, ang among pamilya, kini nga barangay, kini nga probinsya o kini nga nasod Ginoo, among gisalig kanimo o Dios, kinsa mao nga walay makatupong sa pagkagamhanan. Kinsa ang Dios nagigugmag nagpakabana kanamo. Salamat Lord sa mga kinabuhi, sa mga kaigsuonan nga niag namong tanan, og magpabilin Ginoo ang imong panalangin nga gibutang sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, og mahimo mi nga padayong panalangin ngadto sa among isig katawo Ginoo. Salamat Lord nga bisag asa kami moadto, sama kang Abraham yang mga kaliwatan asa na ngadto na himong blessing. Kami usab o Lord, imong mga anak, bisag asa kami mahimo ming blessing Ginoo. Sa among pagkinabuhi, mga buhaton ug mga pagpanultig pamatasan, himo ami nga blessing og dili kapandulan. Salamat kayo o Dios. At imanang mga kanakan sa pagpamauli, sa panagbulag-bulag, ang imong gugma magtabon sa among mga kinabuhi. Ang grasya kamatuuran magpuyo sa among mga kasing-kasing. Ang padayon nga panaghiniusa, pag inigsunay, pag sinabtanay, o ang paghimo nga blessing sa usag-usa diha sa balang espiritu among mahumtan. Tanang dungog, himaya, pagsimba, pagdaigog, pagpasalamat among gibalik kanimo Amahan sa ngalan lamang ni Ginoong Hesus. Kitang tanan magingon, amen and amen and amen.